Unsay kasagaran mahitabo nga magsugod ang global crisis? Dili ni kalit. Naagid nay sugod. Ka-journey, kung imong tan-awon ang history sa kalibutan, ang crisis dili gid kalit mo abot. Dili na siya murag kidlat nga kalit ra mo buto. Kasagaran naagid na siya trigger. Ug karon nga panahon, klaro kayo, makita na to. Tan-awa ang nahitabo sa tensyon sa US, Israel ug Iran. Dugay na ni nga isyu. Wala ni nagsugod diha-diha dayon. Sa pila ka tuig, nanay threats, nanay sanctions, nanay small attacks. Hangtod sa niabot ang punto nga niinit na gyud ang sitwasyon. Hangtod niabot sa punto nga nagkabaloy na gud og strikes. Nagka-deploy na og military. Ug ang kalibutan nagtan-aw. Ka-journey, mao ni ang lesson. Ang dako nga crisis nagsugod ra gid na sa gamay nga trigger. Kasagaran nga trigger sa global crisis kay war, economic collapse, o energy disruption. Tanaw nato ni isa-isa. Una, war. Kung magsugod ang gubat, dili lang na problema sa duha ka nasod. Kay kung mo-escalate na, moapil ang allies, moapil ang lain nasod, hangtod mahimong regional, o posible mahimong global. Ikaduha, economic collapse. Kung ekonomi sa usa ka dako nga nasod mohinay, mapiktuhan ang negosyo, mapiktuhan ang trabaho ug mapiktuhan ang supply chain. Ikatulo, energy disruption. Mao ni ang pinaka-dangerous karon. Kaya ang kalibutan nag-rely sa energy. Tan-awa ang nahitabo sa Strait of Hormuz. Kung adunay tension didto, kung naay threat nga mablock ang agianan sa oil, dili lang na problema sa Middle East. Mahitabo dayon ang pagsaka sa oil, pagsaka sa gasolina, pagsaka sa presyo sa pagkaon ug ang ordinaryong tao mapiktuhan. Sa journey, paminawa ni nga linya. Ang gubat sa usa ka lugar makahimo og krisis sa tibuok kalibutan. Pero kabalo ka unsay mas lalong ani? Dili lang systems ang naguba, kundi ang desisyon sa tao. Kay kung ang mga leaders magdesisyon base sa ego, pride o power, dili gid malikayan ang escalation. Ug mao ni ang nahitabo karon. Dili lang ni about territory. Dili lang ni about politics. Apil na ani ang power struggle, control sa resources o influence sa kalibutan. Ka-journey, kung tan-aw ni mo murag layo ni sa imong kinabuhi. Pero kung honest ta, parehas ra gyud ni sa atong kinabuhi. Sa pamilya, ang gamay nga misunderstanding kung dili mahandol, mudako gyud. Sa negosyo, ang gamay nga problema kung dili tagdon, mo collapse ang system. Sa atong kaugalingon, ang gamay nga sayop nga desisyon kung padayunon mo resulta sa krisis.